Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon, makakaton. Kini si Teacher Helen, kaninyo naghinam-hinam sa pagtudlo. Aron, walay mga bata nga mabiyaan sa pagtuon. Karon, ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga sila mamahimong malampuson. Mga bata, magtuon na usab kita. Ang atong pagatunan, mao ang atong pagatunan, mao ang mga pulong nga naggaray. O sa Ingles, ang tawag niini rhyming words. Sige, ato nang sugdan sa pagtuon. Kini mao ang atong katuyuan sa atong mga pagtuon. Una, mailhan ang mga pulong nga naggaray. Mailhan na nato karon kung unsa katong mga pulong nga naggaray. Ikaduha, makahatag og mga panangitan sa mga pulong nga naggaray. Ikatulo, magamit ang mga pulong nga naggaray sa paghimo og balak o kanta. Sige, karon sa atong mga pagtuon, human sa atong mga pagtuon, mamahimo natong magamit kini pinaagi sa paghimo nato og mga balak og mga kanta. Sige, moadto na kita ato nang pagasugdan. Sige, kini aduna una kita magpadayon mga bata, aduna kitay balak nga pagabasahon alang kaninyo. Nakita nato sa atong hulagway, sa atong balak, aduna kitay nakita nga mga tama pa kapayas. Unsa pa? Saging. Unsa pa? O gatas. Nagpasabot nga ang atong balak karon kini mahitungod sa mga pagkaon. Sige, ato nagsugdan sa pagbasa ang atong balak. Ang gatas ug itlog. Ang gatas ug itlog pagkaong pampahimsog. Ang saging ug kapayas makapahimsog sa lawas. Muinom ka og gatas, mukaon ka og itlog. Dali ra gyud kang mahimsog. Nagustuhan ba ninyo ang atong balak? Sige, atong balikon. Ang gatas ug itlog pagkaong pampahimsog. Ang saging ug kapayas pampahimsog sa atong lawas. Muinom ka og gatas, mukaon ka og itlog. Dali ra gyud kang mahimsog. Unsa man ang uluhan sa atong balak? Ang uluhan sa atong balak mao ang gatas ug itlog. Unsa daw ang mamahimong resulta kung kita mukaon og itlog og gatas? Unsa man? Mamahimo kitang mahimsog. Okay. Karon kung mukaon usab kita og mga prutas sama sa kapayas og sama sa saging, unsa man ang mamahimo sa atong niini sa atong panglawas? Mamahimo kitang himsog og layo sa mga sakit. Busa mga bata, kinahanglan nga moinom kita og gatas matag buntag ug mukaon kita og mga prutas aron mamahimong himsog ang atong mga panlawas. Sige, karon atong atuon ang atong balak. Ato kining susihon ang mga pulong nga adunay mga linya
sama niini. Atong gilinyahan ang pulong nga itlog. Ani apa? Ang pulong nga pampahimsog. Kapayas, lawas, itlog, mahimsog. Mao kana ang mga pulong o pares sa mga pulong nga atong gilinyahan gikan sa atong gibasa nga balak. Karon ato kining tun-an. Mangutan ako. Ang pares sa mga pulong nga atong gilinyahan mao ang gitawag nga mga pulong nga naggaray. Unsa kadtong mga bata? Mga pulong nga naggaray. Sige, ato nang tun-an ang mga pulong nga naggaray. Okay, tun-an ta ang mga pulong nga atong nakita gikan sa atong balak. Sige. Ang pulong nga gatas ug kapayas. Unsa man ang atong namatikdan sa mga pulong? Atong tan-awon ang katapusan nga mga letra o katapusang mga tingog. Sige, akong linyahan. Unsa man ang atong nabantayan? Ang duha ka pulong parehas ug mga tingog nga anaa sa tumoy. Ani apa? Nakita nato ang kaparehas nga mga letra o tingog nga anaa makita sa tumoy. Ang ikaduhang pares sa mga pulong nga atong nakita didto. Ang itlog ug pampahimsog. Mangutan ako, unsa man nga mga letra o tingog ang atong nakita sa tumoy sa atong mga pulong? Tama. Ang letra nga O ug ang letrang G. Diba? Kung atong tan-awon parehas kini, mao kana ang gitawag nga mga pulong nga mao kana ang tawag sa mga letra nga magkaparehas nga anaa sa tumoy. Ang letrang O ug letrang G parehas. Moingon kita, itlog, pampahimsog. Kung atong paminawon, parehas kaayo og tingog sa tumoy. Unsa man kini nga letra? Letrang O ug letrang G. Sunod. Ang pulong nga saging ug balimbing. Unsa man ang mga tingog nga atong nadunggan sa tumoy nga magkaparehas? Atong linyahan. Di ba magkaparehas? Mao kana ang mga tingog nga magkaparehas nga makita nato sa tumoy sa atong mga pares sa mga pulong. Unsa daw ang tawag sa mga pares sa mga pulong nga adunay parehas? Parehas og mga tingog nga anaa sa ulahi. Kini ang gitawag og mga pulong nga naggaray. Unsa daw ang pulong mga bata? Mga pulong nga naggaray. Sige. Kay sabayi ko ninyo sa pagsulti. Mga pulong nga naggaray. Utrohon na to mga bata. Mga pulong nga naggaray.
Sige daw, kamo, paminawon ako. Sakto, mga pulong nga nagaray. Sige, atong karon ang paghatag nato og mga pananglitan sa mga pulong nga nagaray. Una, dako, sako. Dako, sako. Parehas ang tingog nga anaa sa tumoy. Sapa, kapa. Sapa, kapa. Utan, sudan. Utan, sudan. Lata, bata. Lata, bata. Gamay, dugay. Gamay, dugay. Bukog, tukog. Bukog, tukog. Unggoy, sunoy. Unggoy, sunoy. Init, panit. Unsa man ang inyong nabantayan? Sa dihang gibasa ni teacher ang mga pares sa mga pulong. Aduna kini magkaparehas nga tingog sa tumoy sa mga pulong nga nagpares. Parehas ang letra, parehas ang tingog. Mao kana ang ilhanan sa mga pulong nga naggaray. Unsa gani kato mga bata? Mga pulong nga naggaray. Parehas kini og mga letra nga makita nato sa tumoy o ang tingog nga parehas nga madunggan nato sa tumoy sa mga pulong nga atong gipares. Sige. Karon, kini ang atong angayan na matiman-an sa atong mga gibuhat nga mga pagtuon kaganina. Ha? Ang mga pulong nga naggaray, mao kini ang pares sa mga pulong nga adunay? Tama. Parehas og tingog sa katapusan. Kun parehas ang tingog sa tumoy. Sama sa gatas, lawas, itlog, himsog. Okay. Unsa pa ang angay natong matiman-an? Okay. Karon, aduna kitay buluhaton. Atong tan-awon kung kamo na dunay nakatunan sa atong gitun-an kaganina. Mamahimo kini ninyo nga tubagon, mukuha kamo og papel, unya inyo kining tubagon sa inyong papel. Unsa man ang atong pagabuhaton? Mao kini. Butangi og check. Nakita ninyo ang dunay check kanang color lunhaw. Kanang color nga lunhaw mao kana ang check. Saan natin kini pagsulat? Sa maninit check. Check. Og butangi og check ang mga pulong nga naggaray. Og X usab ang dili o wala kini naggaray. Sige, sugdan nato sa pagtubag. Sige, andam na ba ang inyong mga papel? Sigurado ko andam na kana. Sige, butangan lang nato og check o X kung dili. Unsa gani kadto mga bata? Ibutang ang check kung ang mga pulong naggaray. O butangan usab nato og X kung wala kini nagaray. Sige, sugdan na nato. Una, dako, sako. Naggaray ba kini? Check
o X. Ikaduha, oso, usa. Oso, usa. Nagaray ba kini? Check o X. Ikatulo, baso, basa. Baso, basa. Check o X. Ikaupat nga numero, langit, sangit. Langit, sangit. Check o X. Ikalima nga numero, lakaw, panaw. Lakaw, panaw. Okay mga bata, human na ba kamo sa inyong pagtubag? Kung nahuman na, unya inig kahuman sa atong video, ihatag ni teacher ang saktong tubag. Unya, i-check ka na sa inyong mama kung check ba ang inyong nabuhat, no? Kung tama ba ang inyong tanan nga mga tubag. Sige, moadto na ta sa sunod nga buluhaton. Mao kini, isumpay pinaagi sa linya. Mugamit kita og linya mga bata Isumpay pinaagi sa linya ang mga pulong nga nagaray. Sa A ngadto sa B. Pangitaon nimo sa letrang B ang mga pulong nga dunay kaparehas o tingog nga naa sa tumoy, unya linyahan nimo kini. Padulong didto sa letra nga parehas og tumoy o parehas og tingog nga anaa sa tumoy. Sige, unang bilang, kabaw. Pangitaon nato hain ang maong kaparehas niya. A. Tilapia. B. Hayag. C. Latay. D. Adlaw. E. Natagak. Ikaduha nga bilang, ang pulong kay tulay. Pangitaon nato ang pulong nga nagaray ni ining maong mga maong pulong, ang pulong nga tulay. A. Tilapia. B. Hayag. C. Latay. D. Adlaw. E. Natagak. Ikaupat nga bilang, isda. Pangitaon nato hain ang dunay kaparehas niini og tingog sa tungoy. A. Tilapia. B. Hayag. C. Latay. D. Adlaw. E. Natagak. Ikalima nga bilang, payag. Hain man ang dunay kaparehas og tumoy nga tingog, no? Sige, A. Tilapia. B. Hayag. C. Latay. D. Adlaw. E. Natagak. Nahuman na ba kamo sa inyong mga pagtubag? Unya, ihatag ni teacher ang saktong tubag. Pagkahuman sa atong mga pagtulunan, no? Sa tumoy sa atong video, kung mahuman ninyo kini pagtanaw, naa dito ang mga tubag. Sige. Sunod nga buhaton. Tanawa ang hulagway ug kumpletuha ang pahayag. Ug isulat ang pulong nga nagaray sa pulong nga gilinyahan. Aduna kitay gilinyahan dinhi, no? Ang pulong nga kabaw. Unya, atong tan-aw ang hulagway ug unsa man ang atong nakita aron mahatag nato ang pulong nga naggaray sa pulong nga gilinyahan. Isulat ang inyong tubag sa inyong papel. Kay pagkahuman sa atong video, ihatag nato ang saktong tubag. Sige. Una,
Unsa man ang atong nakita nga hulagway? Nakita nato ang usa ka kabaw nga nagsabsab ilalom sa punuan sa unsa man kana? Sige. Ang kabaw na nabsab sa ilawom sa punuan sa blanko. Unya ko na ihatag ang tubag. Okay, ikaduhang retrato o hulagway. Ang bata, unsa man ang gibuhat sa bata? Nilatay siya sa blanko. Isulat sa blanko ang inyong tubag. Unsa man kanang iyang gilatayan. Okay, unsa man ang ngalan ni ana? Ang ngalan ni ana nagaray sa pulong nga nilatay. Ikatulo nga hulagway. Nangatagak ang blank sa hardin. Nangatagak ang blanko sa hardin. Unsa man kanang nangatagak? Ang tubag ni ana mao ang pulong nga nagaray sa pulong nga nangatagak. Okay. Ikaupat, tan-awa ang hulagway. Namingwit og isda si iko sa blanko. Unsa kaha kanang asa kaha siya namingwit? Namingwit og isda si iko sa blank. Ika-5 ug katapusan nga numero. Nihayag ang among blank. Unsa man kanang nihayag? Unsa man kana? Nihayag ang among blanko. Isulat sa blanko ang saktong tubag. Ang ngalan ni anang pulong nga imong itubag kinahanglan nga maggaray sa gilinyahan nga pulong sama sa nihayag. Okay. Mga bata, sa atong mga pagtuon, kinahanglan nga atong timan-an ug hinumduman ang mga sumusunod. Unsa gani kataw atong gitun-an? Mga pulong nga nagaray. Unsay angayan nato nga mahinumduman o timan-an kung muingon kita nga mga pulong nga nagaray? Kini mao ang pares nga pulong nga parehas og tingog sa katapusan. Kung parehas nga tingog sa tumoy, tan-awon lang ninyo ang ana sa tumoy. Kung sila magkaparehas, kana. O kana nga mga pulong o pares sa mga pulong, mao ang mga pulong nga nagaray sama sa gatas, lawas, itlog, himsog. Siguro nasabtan na ninyo mga bata ang atong gitun-an karon, no? Ni apa unsa pa ang angayan nato nga mahinumdum. Mga bata, ani apa ang angayan natong timan-an o hinumduman. Unsa man ang gamit sa pulong nga nagaray, nganuman nga atong gitun-an kini. Kini ang tubag mga bata. Ang mga pulong nga nagaray gigamit aron mamahimong nindot ang usa ka balak o kanta. Sama sa balak nga atong gibasa kaganina. Sama sa ang gatas ug itlog pagkaong pampahinsog. Hain man niadto ang pulong nga naggaray nga naghatag og kanindot sa atong balak. Ang pulong nga itlog og pampahinsog. Kasagaran makita kini sa asa man kini makita ang mga pulong nga naggaray. Hain man kini makitaan. Okay. Unsa man
kay hain man kini makit-an. Ang pulong nga nagaray makita sa katapusang pulong sa matag linya sa usa ka balak o kanta. Kaya limbawa, ang isa ka kanta, ang usa ka linya, ang kinahanglan, ang katapusan niini nga pulong maggaray o naggaray sa katapusan nga pulong sa sunod nga linya sa kanta o balak. Aron mamahimong nindot kini paminawon. Okay, ani apa? Okay. Ani apa ang angay natong hinumduman? Kinahanglan gayud nga ang sa paghimo og balak o kanta naggaray gayod ang katapusang pulong sa matag linya. Okay. So nasabtan ba ninyo ang atong gitun-an karon? Sigurado ko nga sabtan ninyo ang atong mga gitun-an. Unsa gani kadto ang atong gitun-an? Mga pulong nga nagaray. Unsay atong kinahanglan nga timan-an aron mahibal-an nato nga pulong kini nga nagaray? Parehas ang katapusan nga tingog sa matag pulong. Kay pares sa pulong nga dunay parehas nga tingog ang anaa sa tumoy. Sige, karon ako nang ihatag ang tubag sa atong buluhaton kaganina, no? Sige, unang buluhaton ang tubag. Tama, check. Ang pulong nga dako ug sako kay naggaray. Ikaduha, oso usa. Ang tubag X kay wala man sila o wala sila nagaray kay dili man parehas ang ilang tingog nga anaa sa tumoy. Next, sunod ikatulo, baso basa. Parehas ba? Dili. Busa ang tubag kay X. Dinhi ikaupat, langit sangit. Parehas ba? Tama, parehas. Busa ang atong tubag kay check. Ikalima, lakaw, panaw. Parehas ba ang tingog nga anaa sa tumoy? Parehas. Busa ang tubag kay check. Sige, ato nang ihatag ang tubag sa sunod nato nga gibuhat kaganina. Isumpay pinaagi sa linya ang mga pulong nga naa sa A ngadto sa pulong nga naa sa B. Mugamit kita og linya aron masumpay. Aron makita nato ang mga pulong nga naggaray. Ang una kay kabaw. Hain ni ana ang saktong tubag. Ania. Tama. Kabaw adlaw. Parehas ang ilang tingog nga naa sa tumoy. Ikaduha, tulay. Tulay, latay. Parehas ba? Parehas. Mao sila ang pulong nga naggaray. Ang tulay ug ang latay kay naggaray. Sunod, bulak. Bulak, natagak. Ang pulong nga bulak naggaray sa pulong nga natagak. Isda. Isda, tilapia. So, parehas. Ang tumoy nga tingog. Payag. Payag, hayag. So, ang duha ka pulong nga payag ug hayag kay mga pulong nga naggaray. Sige, muadto kita sa ikatulo nato nga gibuhat nga mga buluhaton kaganina. Ini. Sige, tanawa.
Tanawa ang hulagway ug kumpletuha ang pahayag ug isulat ang pulong nga nagaray sa pulong nga gilinyahan. Isulat inyong tubag sa linya nga gihatag. Na ang kabaw na nabsab ilam sa punuan sa ania ang saktong tubag. Ana haw, diba? Kanang punuan nga na adina sa ibabaw sa kabaw kay ang ana haw gitawag kini og anahaw. Nilatay siya sa asa man siya nilatay? Sa tulay. No? Ang bata nilatay sa tulay. Sige, ang ikatulong nga hulagway. Nangatagak ang blanco sa hardin. Unsa man kanang nangatagak? Ang saktong tubag, bulak. Ang bulak naggaray sa pulong nga nangatagak. Karon moadto na kita sa ikaupat nga bilang o ikaupat nga numero. Tan-awa ang hulagway. Namingwit og isda si Iko sa ang saktong tubag sapa. Si Iko namingwit sa sapa. Busa ang pulong nga naggaray sa pulong nga isda kay sapa. Ikalima, nihayag ang among ang saktong tubag payag. Pulong nga payag ni garay sa pulong nga nihayag. Okay, mga bata, nasabtan na nato ang atong leksyon nga atong gitun-an karon, no? Unta ang mga nasabtan nato ato kining magamit sa mga paghimo og balak ug paghimo og kanta. Una kita mopaday. Mga bata, nakatunan ninyo ang atong gitun-an karon. Ug unta ang atong mga natun-an karon magamit ninyo labi na sa paghimo og mga balak ug mga kanta. Ayaw ninyo kalimti nga ang pulong nga naggaray adunay parehas nga tingog o letras sa kinatumyan sa mga pulong. Ug maulang kadto hangtod sa sunod natong panagkita. Daghang salamat ug i-subscribe ninyo ang atong channel kay daghan pa mo ug makatunan sa uban pang mga video nga akong ihatag o i-upload dinhi sa atong channel. Ang pagkat-on mao'y susi sa atong kaugmaon. Maulang kadto. Bye-bye!